Sumoto nga dili jud na madrawing ang ako ang nawong sa giingon ni Mika. Niingon pa na si Migs. Mo dining niingon na ako og pisot. Kung kabalo pa lang ko nga shoot to kill dito, wala na lang unta ako ni gawas. Ug wala na lang unta ko nag-crave og mangga. Ito bago nga, uy, ikaw ditong niingon na ako og butiti sa sapa o katong bugtong itik. Funny man kaayo ka dong oy. Nitubag pod si Migs nga tama paligi ko. May paggihulog na lang tika sa sapa adtong nagianti ka nga natumba ka. Nitubag pod ko nga daoy, kasweet jud nimo ba? Patuli og usab ka, sir. Dayon niingon na si Mika nga, uy, saba kay mo ba? Udtong totok galalis mo. Bahala mo dira oy. Pagbugno mo, dili bitaw mo magsuon, may pa mag-uyab mo. O gibiyaan na sa dinmi ni Mamika og nisulod na siya sa campus. Kabalo ba mo nga gapesog-isog ratud ko adtong tungura, kay bisan grabe ng paningot sa kuang kasingit-singitan, mura kog ilambog na sa impyerno, nga mura kog gipapila sa death row sa kuang kagulba. Ningon pa na si Migs. Sos, hawiri ko no be, kung pisot ba. Huwag ako siyang giingnan, nga polis man unta ka, bastos lang. Anapod si Migs nga, teacher man pod gani ka, unya bastos og baba. May pag magtarong kaghimo og lesson plan. Dayon ito bagbud ko nga, saba oy, baho og baba. Pagkaingon nako adto, mipadagan dayon nako ang ako ang motor. Kaya wala ko kasabot sa akong gibati. Gagatunggan na nako ang lagubo sa akong dugan. Sa moto nga pagkahuman adto, i-block na jud nako iyang number sa akong iPhone Pro Max nga fully paid. Char. Joke ra bitaw, pero yes, gi-block na ko siya kay gusto na jud nako og malinawong kinabuhi. Dili ko gusto ma-associate sa mga taong nawong og ulihipan. Pero if makaremember ko sa kung gipangingon sa kuya ni Mika nga si Migs, gusto na lang pud ko nga matunaw sa kauwaw. Pero, anak man dyan ang life. Parang buhay. O good thing, kaya wala na sa gitagbo amo ang mga mata. Dili dyan ako matik ang iyahang kaway batasan dyan. Ambot lang. Murag, I like him, pero hate di ay. Hate the jud. Og dili jud nako mapugngan niya every weekend mo gimmick jud ako makatiilan ana. Muhilak jud ang Biyernes sa gabi og dili ko makalakaw sa mong balay. Pero ang baba ni mama kay perte jud ang yaw-yaw kay lagi papuyon ko niya para makapahuway ko nako. Pero akong giinan akong mama ang mauni ako ang kalipay mo nang dili jud mapugngan. Ug niingon pa na akong mama nga may pakuno nga magminyo na lang ko kung dili ba ka maguyab-uyab aron naa daw kunoy mo badlong nako kay sige lang ko galaag. Mao man gani nay usa sa rason kung anong wala ko maguyab-uyab kay dili ko gusto nga ginabawalan ko. So bisan pag nagyaw-yaw si mama, wala gid siya nahimo. Nilaag jud ko anang gabi una. Bisan ang motor ni kuya, murag wala man ganahin ako kay muraog gakapuhas man ang kadina. Pero maayo na lang kay nakasurvive ra gyud. Nang laag day mi sa balay sa lola sa akong barkada. Hilig kinamo umutambay dito kay fresh kaayo ang hangin. Then siguro mga alas 11 kapi na to, nakadecide na mi nga manguli nga magbarkada. Dalan man good paingon sa mua kay opposite sa dalan sa ulian sa akong mga barkada. Kunya pag abot pa jud nako sa unahan, perting malasa jud. Natangtang ang kadina sa motor. Aha ka na jud.
Ginahinay na lang og duot padulong dito sa poste nga naay suga. Tapos ginasulayan jud na kog ayo ang kadena. Pero ambot ba jud oy kay di yun siya maayo. Kalami na jud kaayo mo hilak adtong tungora. Kay nahadlok na ko o galagot na sad ko. Pero taud-taud ana, naman ay nikalit o guhuno nga motor. Murag, nasa mutan jud ako ang kamalas. Kay si Migs naman sad ning gamotor ba. Pagkaway ayo na lang. Nautana pa siya kung naunsa daw. Sa kung nahuna, magbinuotan jud ko karon kay kapoy makipaglalis basin unsaon ko niya diri. Bitaw. Sumotong ako siyang giingnan sa problema. Dayon, ninaog na si Migs siyang motor o gilantaw niya ako ang motor. Niingon pa siya, na kumaayon ako ni, mag-sorry ka na ako ha. Ito bagpud ko, ngahilasan ni mo eh. Ikaw pag-sorry na ako o kigiingnan ko ni mo og butete. Asa kita og butete sa sapa. Ito bagpud si Migs nga, karon, naasa kong atubangan gayaw-yaw. Pagkaahaka na lang dyan yung tawhana ba. Siyang ingnan, nga do I look like butete to you? Ito bagpud si Migs nga, do I look like pisot to you? O karon, ay nagkaatubangay naman ta. Hawiri o, tanawa daw kung pisot ba. Ito bagpud ko, nga dili ko oy, yaks. Pero sige na, ayuhan na kay katulgon ako. Pero gusto yun na ni Migs nga mag-sorry sa daw ko. Sumutong wala ko inahimo kundi niingon ko nga, sorry, sige na, ayuhan na. Pero wala dawata ni Migs akong sorry kay gusto niya nga mas sincere daw. Siyang gingnan, unsa ka Lord? Paghilom dira. Basin si paon ko ng kuan ni Moron. Og ni katawa na siya. Og dito na ko nakita, nisamot siya katisoy. Pero niingon pa na si Migs nga ako ra daw na ilhan niya nga putot pero perting isuga. Mura daw kog Pokemon. Ahaka na lang dyan lagi kayo. Grabe na kong kalagot niya pero kinahangalan man ako iyang tabang karon. Sumutong wala ko'y choice, gangisi-ngisi na lang ko. Ug ako pa na siyang giingnan, nga sige na, ayuhan na. With matching hapak-hapak siyang braso. Pero lami kayo wangion jud. Pero di pud na ko kaya kay ang muscles ba. Lakraman kaayo. Bitaw. Og tuod man giayo ni Migs ang motor. Og luckily naayo ra sad biya. Og murag na tingala pa ko sa kundugan kay nayabag naman eh. Nya kalitra man nga nagpalpitate. Nga wala man unta ko gakape ba. Aha ka. Ningon pa na si Migs nga ihatod ko no ko niya. O siyang giingnan, nabuing ka. O saan man ako ning motor nako? Ibilin dere? Nito ba si Migs? Nakalasa ni mag-utok oy. Ihatod di ka nga magsunod ko nimo. Basin maguba na sad na ba? Makalagot jud kaayon tawhana pero chill lang ta kay nakatabang rabanato. Sumotong ihatod jud ko sa amaw. Ikaduha na day siya nakaadto sa mga balay. Una katong ihatod ko niya, katong nakiangkas ko niya, then katong atay. Ningon pa na si Migs before siya nilakaw, nga i-unblock na daw nako siya para mag-text na daw mi. Pero ako siyang giingnan nga wala ako'y load. Pero niingon na si Migs nga paludan ko no ko niya. Kana bitong pag-ingon niya nga i-unblock kay mura man og uyab. Og kay dali raman pud ko kay istorya, i-unblock na dayon nako siya. Unsay langayan god. Pero naabta na lang og usa ka semana, walay Migs nga ning text. Amaw jud bantula ba. Sa motong nagpadayon rapod ko sa akong life. O kaninga time, kay hapit na mag-end ang school year.
Ga-practice na ang mga bata para silang mga presentation sa ilahang recognition day. Kung nikalit nagtingog akong phone, akong gibasa ang message ni Ingon nga good afternoon pretty. Don't skip your lunch. Ug ang ending sa number kay 713. Inani dining feeling nga naay mo ingon nimo og pretty, di ba? Dayon pakanon pa ta. Mura ko og naka-vitamin sa kagana nako pagkaon sa akong lunch. Giingnan pa ko sa akong estudyante nga maginay-hinay lang daw og kaon kay basin matukan ko. Sa matong after 1 hour, ni-reply ko. Alangan man pud og mo reply ta diretso ba? Abi pa lang easy to get ta. Sa matong niingon ko nga, thank you. Well po dira. Ug naghinay-hinay na kog kakaton nga magpabebe aning gugma. Bitaw. Taud-taud ana na-reply pod siya nga ka-sweet oy. Mura man og wala taginganlan og pisot. Aw. Abi na ko og magsugod na mi og suwat sa mong love story. Pero mo simang pamanjud pa. Ako siyang giingnan nga pahawa sa tanas. Dayon, nangutanan si Migs kung pwede ba daw siya nga mamisita. Isiga dyan na ako mata siyang giingon. Aha katawhana. Permi raman ta pakuratan. Ako siyang giingnan nga paghilom mo'y ipalapa manuon ti ka sa mo ang binuhi nga sigbin. Kabalpot si Migs nga willing rasad ko. Bitaw, unsa akong dadon, then mga unsang oras ako moadto. Hala ka jud, galangi jud ning tawhana ba. Pero ako siyang giingnan nga busy ko sa eskwelahan ug dili ko niya sa mukon. Ug ningon na si Migs nga sala nimo ni ba kay mura ka og may tiban. Perting pilita nimo sa hunahuna. Ug naghinay-hinay na kagkamang-kamang sa kuang dughan. Ug pagkabasa jud nako ato kay perte jud nakong katawa. Nakalimot na gani ko nga naadi ay ako mga estudyante sa kuang atubangan. Nagpractice ra ba sila sayaw? Aha ka. Nakapangutana jud na ang usa nako ka estudyante kung okay ra ba daw ko. Ako ra pud silang giingnan nga okay ra ko ug nagkatawa ra ko sa video nga ako ang gitanaw. Gusto pud nila mo lantaw sa video kay gusto pud nila mo katawa. Ang giingnan nga gi-scroll na nako. Ug ako na silang ipabalik og practice kay hapit na ang ilahang sayaw-sayaw sa stage. Ug hapit pa ko napahamak sa akong mga estudyante. Aha ka dyan yung tawhana. Ug niingon pa na si Migs nga gikilig ka no. Nito bagpod ko nga magpatuli pa ka. Tabagpod si Migs nasos pahawiron bitaw ka dili pud ka mosugot. Ug wala na ko ni-reply kay basin og ma-overwhelm pa ko og samot niya. Ako unyay mo ulol. Bitaw. Pero kagilok kaha ana, di ba? Sumotong pagagabi adto, humanamig pa ni hapon sa akong mama. Grabe jud na akong ampo nga unta binuang rato kay Migs. Hamaw man goro siya pa. Kay mamisita man hinuon. Si mama naglingkod-lingkod na sa sala. Unya ako kay ga scroll lang sa akong phone. Kay wala naman pud ko'y kinahanglang pangandaman nga i-lecture pagka next day. Kay ga practice naman ang mga bata og sayaw. Siguro mga alas 8 ka pinto, kay naamanay ni Hono nga motor sa gawa sa balay. Nakulbaan jud tawon ko. Og nangayo na. Og wa jud ko na sayo. Tingog jud ni Migs ba? Galangi jud intawon siya. Nangutana pa na si mama kung kinsa ko nutong nangayo. Nangambot rapod ko. Akong ginan akong mama, basin dili na diri sa balay. Pero naingon na si mama nga, unsay dili o?
Tua sa may gawas sa gate. Gawasa sabi kay basin mangayo nagtabang. Pagkaingon ni mama adto kay nagkatawa jud ko. Dibil jud sa kong nahuna. Sa mo to ni gawas ko, nangutan ako kung unsay tuyo. Niya ang Migs, ningon siya nga, "Ay El, mayong gabi eh." May gani na lang kay hinay iyahang pagtingon. Dayon nakuha ng gikusog ang ako ang tingog ug niingon ko, nga ma, naay mangayo o gamay hinabang diri sa gawas. Og lami na jud kaayo mo buhak-hak og katawa. Nakita jud nako nga nagtagbo ang kilay ni Migs. Hiyaga kayo. Ningon jud na si Migs nga, unsay mangayo og tabang El, nga mamisita man ko nimo. Og ako nasad nang gikusog akong tingog og niingon ko, nga ma, naaba daw tay lamaw, mangayo daw siya. Og nagperte lang jud kog pugong sa kong katawa. Nitubag pa na kong mama nga, ingna nga wala tay lamaw kay gabi naman. Unsaon niyang lamaw? Ug ningon na si Migs nga, bad kay Kael. De, mamisita unta ko. Ningon pud ko, nga ma, mamisita na lang daw siya nimo. Ug pag-ingon jud nako adto kay nitindog yun na dayon si mama. Og nilantaw sa moa. Nakita jud nako kung unsa ka kulba ang nawong sa pulis nga pisot. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine.